Ako ba na to sa programa karong buntaga mga puso ARD sa DepEd sa Eastern Visayas. Dr. Ronel Firmo, maayong buntag, maupay na aga Dr. Firmo, welcome sa GMA Regional TV Live. Kumusta sir? Maayong buntag, Sir Nico, o sa atong mga mamati or magkita ning atong programa. Maayong buntag sa atong tanan, maupay nga aga. Daghang salamat sir for joining us. First up sir, kumusta ang recently concluded Eastern Visayas Regional Athletic Association o IVIRA? So far, Sir Nico, naging successful ang ato kuan gibuhat nga IBRA 2023. So far, nag-closing program na tagahapon. So ang mga delegation karon mao na ilang time pagbalik sa ilang mga station. So far Sir Nico, ma-consider nato nga very successful ang atong gibuhat nga IBRA 2023. Nahimo bang challenge sir ang kainit sa panahon sa lain-lain nga mga sporting events? So far Sir Nico, ang among gibuhat kay nakita man gud namon ang projection sa pag-asa nga taas kaayo ang heat index sa karong nga week. So ang among gibuhat Sir Nico, naghimo mi ka agreement with the tournament managers labi na katong atong mga events nga naa sa field, kanang nasa gawas ang like football, softball, katong baseball. So nag-decide mi nga ang ilang event will only be up to 10 o'clock tapos mag-resume sila sa 3 o'clock na in the afternoon. So dapat wala gyud duwa between 10 o'clock to 3 o'clock in the afternoon. Kumusta sir so far sa duration sa IVIRA? Doon na ba mo yung mga nasinati nga mga problema sa atong mga atleta, mga medical condition? Doon na ba yung mga nagka-heat stroke o nalipong tungod sa grabing kainit? So far, Sir Nico, wala tayong mga cases sa heat stroke. Naalay tayong mga cases sa sprain, kaya natural magulo sa mga sporting events nga na yung sprain. Pero wala tayong cases sa heat stroke kay ato man naagapan dayon Sir Nico kay na-anticipate na nato nga init kaayo ang panahon. So mao to gihapon nag-adjust mi gihapon sa opening program ug closing program. Among instead nga buntag kay lisod man magsugod tag alas 7, mahuman og alas 10. Ang among gibuhat ang opening program gibutang namo sa alas 4 para pagabiin na siya. So dili na kaayo init. So dili maapektuhan ang atong mga bata ug mga officiating officials. Kinsa mi kampiyon sa IVIRA sir? Ang nag-champion dire Sir Nico ang Ormoc City. Sila gyud ang nag-overall champion sa IBRA 2023. Both elementary and secondary sila gihapon ang champion. Wow, congratulations kaninyo diha sa Ormoc, of course sa DepEd Region 8. Pero sir, arita Dr. Firmo sa padayon natong hisgutan kainit sa panahon. Kumusta ang sitwasyon sa atong mga classroom setup diha sir sa atong mga estudyante? Doon na may mga arrangements gagihimo ninyo sa DepEd? Yes, Sir Nico. In fact, we just had our meeting yesterday with all the schools division superintendent kay anticipate gyapon namo nga tingali mo taas pa ni ang atong heat index. So natay mga division office nga nag-request na nga mag-shift lang anay sila sa modular lalo na kung naanata sa red or orange nga heat index. Kana magyapon ay color coding ang heat index. So ang cases sa Southern Leyte kay mao man ang affected Sir Nico sa Typhoon Odette. So nata pa yung mga classrooms nga under renovation pa. So ang uban nga mga classrooms na pa sa temporary learning spaces. So nag-request ang atong superintendent sa Southern Leyte nga mag-shift lang anay sila sa modular. So dili mo hunong ang pag-eskwela, ang ang mode of instruction lang ang atong gibalhin lang from face to face to modular. Pero pag mubalik na sa yellow ang heat index, mubalik po sila og face to face. Only for Southern Leyte ni Dr. Firmo or dunay ubang divisions po sir nga nagplano nga mo-implement sa ani? Ang instruction ni RD kung naagihapon mga division nga mag-request tagaan niya og discretion ng superintendent na mag-shift from face to face to modular lang sa. Pero so far ang nag-request pa lang diri sa Region 8 ang Southern Leyte Division. Kay mao man gyud affected sa Typhoon Odette. So natapay mga classroom nga under renovation pa or under repair. So napa sila sa mga temporary learning spaces. Alright. Just to wrap up this conversation, Dr. Firmo, sa mensahe nimo sir sa atong mga magtutudlo, mga estudyante o mga ginikanan karong buntaga? Ang ako na lang mensahe Sir Nico nga unta ang atong mga kag-anak, mga bata nga magdalagod sila og tubig ay para dili sila ma-dehydrate kay init man gyud kaayo Sir Nico, ma-feel good nimo nga murag mga gat jud ang init. So ang ako na lang recommendation sa atong mga kag-anak nga kinahanglan magbalon jud og tubig para dili ma-dehydrate na ang atong mga bata labi na kung tuwa sila sa eskwelahan.
So mo lang to Sir Nico, maayong buntag ug daghang salamat sa oportunidad nga ma-interview mo kang adlaw. Daghang sab kayong salamat sir sa paghatag og updates namo gikan sa DepEd 8. Dr. Ronel Firmo, ang ARD sa DepEd Region 8. Salamat sir. Daghang salamat Sir Nico. Balik pa mi mga kapuso, tutok lang.